Kurang sa layap. Hindi ko ito ba kayo mupo na? Buhat mo na akong lubi. Nananghid ba ka na ko, anak? Mga tagong-butog. Nananghid ka? Mga din yung butog na eh. Ako ajud na. Aka na, karoon na naman ka, mananghid ko nimo kay buting gutuman ako, kaong butog. Nang hilabot ka nga, wa ka mananghid. Dili na pag hinabot inanay, kung gigutom ang tao, siyempre mukaon, itag, mukaon. Dadi, gihapon maayo nga, di mananghid. Kay wa ka na mananghid ako, ipaprisot ka. Biha sa nimo usara ka butong imo ko ipapreso di sa duli ka ma. So di ka gusto ipaprisot ka. Wa kay baga wa kay tinai mo na ay kung ipapreso pero na kay tinai na kay baga di ko ipapreso nimo. Samo ta na kay kasing-kasing. Wala ko nagipa kuan dira nga. Nga anak kadakon kay para kabuton na nimo ha. Para anak ko awa makabuot ra na ako kagamay ra. Tuyo na akong gamay na lubi ha. Pero makabuot ra na. Mabitang gipili ko na ko na siya bis kay kanan dili kay lang musaka ko. Nya manggikura ng balay di siyempre kabut-kabuton darag ka nasulokson ako. Di jud na mao imong gibuhat. Preso jud ti kana. Sino alam ko kay tutal. Ang naman ko nimo nanam ka karon. Sige pa sa iluon ti ka. Subuhat og butang nga malipay ko. Sa imong gibuhat. Magbuhat butang nga kanan para malipay ka. Siyempre daga ka nya ulit ako di buyab ko nimo. Manguyab lang ka na kay para lang di ka mapapriso ang pagpangawat nimo sa akong lubi. Unsa man hinuon siya hinuon. Ikasuko nimo ang pagpangawat og lubi nya og manguyab masuko imong kadaga magaka. Muyab ko nimo kay taon ko. Nya kana jud pangagit awal ko mura na kay ninyo nya awa ko na ko edad. Murag ra na siya. Ika nang murag na siya dudul sa bakak dudul sa tinuod. Munay timailhan sa murag sa man siya. Hay nako, kadaghan ba nimo reklamo kay basta kay preso ti ka. Ayo itaw mo. Asa man to sa alim mo ko nga. Isuko man to na ko mapakura lang ng utanon. Lawagtang man siya dire. Asa ka dero pa. Tawhana o man ikahuman to pay sili ay. Asa ka din tawhana ron? Ana pa man ang sili o pa man ni makuran. Ang bato may nakuran. Ang bato wala man. Ay taon ko to. Mukay! Mga sawa nila ko parang Paghilo. Uy! Alam mo ka na ikadhagi pakural mo ka na ko. Igon sa may nabot ko na siya dire. Igon sa rin mo te. Ako ba na? Naam di kay asawa, tinangawat siya sa akong lubi. Wow, taong kang nangawat ng taong kong lubi, oy. Ay, gutong kayo dito. Huwag mo siya kang padala itong Diyos. Ang tagay ko, ino ko itong butong. Kanang butong, kuha naman ako pala itong las merkado. Mangawat mo ka. Hindi ikural ito. Imo kong suko. Mon, di ba kurang kayo, nangawat na inoon ka. Iwan mo po. Iwan mo po. Inom kong suko. Mangawat, oy, pakawar mo ka. Da. Tiksab age ra mga ite. Napa siya ingon-ingon ti nga mga asawa ko siya na ako ti kay para di ako siya papulis ti ako jud siya papulis ti. Sa'yo naman, mahuli tayo. Shower, manoon ka. Hindi, magpapulis eh. Ha? Papulis ka. Papulis ka na, papulis ka na. May mga sawa na. Mga sawa. Sugot. Sawa.